Usa ka 27 anyos nga babaeng residente sa Cagayan de Oro City nagpakitabang sa taguluan PNP sa Misamis Oriental human nga giingong gimules siya o gitulis sa driver sa iyang gisakyang bao-bao. Biktima giingong lango sa ilimnong makahubog yang nahitabo ang krimen. Aniya ang akong report. Pasado alauna sa kadlawon adlong Sabado, midangop sa Puerto Police Station sa Cagayan de Oro City ang 27 anyos nga babaeng nagpakitabang human giingong gimules siya sa driver sa nasakyan ni ining bao-bao. Sa pag-imbestiga sa PNP, nahitabo ang krimen sa barangay Kasinglot sa Taguluan, Misamis Oriental. Ilahasab kining giendorso ang kaso sa Taguluan PNP. Gisaysay sa biktima nga gikan siya nag-inom uban ang iyang mga higala sa barangay Tablon sa Cagayan de Oro City. Pagkahuman, may sakay kini sa bao-bao aron magpahatod sa barangay Puerto. Apan wala niini nabantayan nga nalampas na sila ug naabot sa barangay Kasinglot sa Taguluan, Misamis Oriental. Dito na kuno siya gimules sa driver o gitiunan pa og kutsilyo dayon tulis. So, allegedly, gitiunan siya o kutsilyo. Oh. So, and allegedly sexually abused inside the badya or ang bao-bao, sir. Gilayong naglusad og investigasyon ang Taguluan Women and Children's Protection Desk sa mong kaso. Gisubay na sab sa kapulisan ang giingong bao-bao nga nasakyan sa biktima ug naila na sab kini sa otoridad. Gipaabot na lamang sa WCPD ang mga aksyon o lakang nga himuon sa biktima labot sa krimen. Padayon gihapon na sa atong everyday checkpoint. Naagi na siya sa kanunay, sir, no? So, 24 hours naagi tayo naka-schedule ana nga checkpoint, sir. Tungod sab sa hitabo, target sab sa mga pagpatrolya sa PNP ang mga suok-suok o hilit nga mga sityo sa matag barangay sa probinsya aron malikayan ang krimen. Wala pa usab pahayag ang biktima. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao